So, I'm here at Albor, Bohol. I think Santa Fe. Sa ilahang boardwalk over there. And mato ko silang sandbar. So, if you search sa Facebook, ilahang Albor Sandbar or Santa Fe Sandbar, mauni siya ang dapit. It's so nice here, very peaceful. Nindot kaayo magmuni-muni diring dapita. Fresh air, so no need to wear mask. And nature na nature ang peg. Daplin sa dagat. Okay, daghang mga katunggan, mangroves. Okay, we are at asan ni dapit? Santa Fe. Santa Fe Boardwalk. Okay. Albor. And Albor. Nice guy, no? Okay, oh, nice. No, ana di ay ng lot. I know. Okay. Kisay mag-birthday sunod. September, wala. Walay mag-birthday September. Birthday niya pag September 4. Birahan ni Josie sa kadaghanan. Nabi kay day, dapat i-share ko. Oh, lagi. Hello, oy, sana all. I like it here. White bird. Char. Okay, actually, nami aring Santa Fe na boardwalk over there. Kay gikan mi nag-outreach among batch in honor of Father Meg's birthday. Kay sa una, before siya namatay, more giplano na gito nga mag-outreach mi. So, for his birthday this year, sad man nga wala siya. Among gituman ang ihang wish nga mag-outreach mi diri sa Albor. Kay hunas man, nice kaayo diring dapita. So, kung mag-search mo sa Facebook, Santa Fe or Albor nga boardwalk, mao ni siya. Okay, naasay sandbar. Okay. Na, very nice. It's so nice here. Na sunset na oh. Nya naay kuan pod sila no, diri nag-offer sila og kayak, mag-kayaking ani sa mga mangroves og adto didto. Mura na siya naay sandbar. Amo adtoon didto kanang ruta para sa kayaking. Okay, nagtaob na no. Okay, obviously pabalik na ang tubig pero maabtan pa namo ang sandbar diri sa Albor. So mauna siya oh. Okay, the sunset. The sun is about to set. So mauna din no. Okay, so nice kaayo. Nara sila dito mga Pasko. Okay, so nag-start na ang tubig. Kay kanang kuan ano, pataob na. So ato mi sa sandbar. Okay. Nice kaayo. So nice here. Naningog na ang mga langgam, nang hope na sila kay sunset na. Okay. Okay, so peaceful, nice na Albor Sandbar. Okay. So murag na agi nag-video kay dito sa Pikas Bod. Kaya lang naglanog jud yang tingog. Pero aside from that, so mao ni ang makita, no? Very
serene, very peaceful. Okay, tinuod jud ang nay sandbar diri sa Albor. Okay. Okay. So, wow. It's so nice here. Kalami sa feeling nga naa diri, no? So kung taob ni siya mo ni siya ang ruta sa kayak, kung mag-kayaking, so maabot din ha. Oo, daghang langgam ng lupad. And okay, na mga trees. Okay, so nice. Wow. Uy, ninduta man eh. Ha? Ah, patay nga mangrove? Oh. Oh. Lagi. Naabot sa Facebook? Oh. Nindot. Nasa sandbar gid ay. Ah. So kanang kung magkayak, matabunan ni siya water. Ah, sandbar na ni. Ah. Hindi matabunan po ni siya water o taob. Taob. Kani siya mo ni. Ala, tay mga birds. Kani. Katong tulay atong gagyan ani man tulusot. Ah, so maabot og kayaking dito. Oh, mula pas pa to sa tabang. Ah. Okay. La nice kay siya mamlot. Atong kanipaan kung mutuyo. Ah. Naalagi po'y guide. Naman tingali guys. Naman tingali. Wala nice. Nice na. Oo. Hinduta man ani oy. Kanang weekend ba? Kanang walay trabaho. Oh, mao day ni. Okay. Looy, ang sunset. There. So nice. Ikang langgam. Ikan kaing langgam. Nindot kay diring dapita. Hoy, ninduta man to, daghana man to langgam. Unsa na diha kads? Highway? Or kanipaan? Ay, mangroves gihapon. Nay, doggy. Nagsuri-suri po siya. Hi, doggy. Musuri sa midiri ha. Suri sa midiri. Oh, murag ani gid sila mga ligo. Hala. Nice. Oh. Nindot cards. No. Dagko na kay mga mangroves. So kumutao, moapil diri ang tubig, maabot diri. Wow. Mamalik ta ani ma'am. Mamalik ta. Ilahang basket di pud kaayo itom. Dili hadlok no. Dili pud hadlok. Nice. Utoy lapay.
Daghan to gani ha? Ah. Mag nang isda ba? So timpauli na po nila kay hapon na. La, look at the skies. OMG, so nice. Huh? Na siya gisulat dito. Butangin tayo ka ng happy birthday, Father Migs. Wait, tanawa ang kuan sky. Nya ang kuan sa murag sun kay naa sa water. Di ko nang gar. Makuha bang kahoy? Ako dyan na mag-picture. Mabakra ang kahoy. Maklaro ang mix. Mo mang YouTube ang kuan god. Font. Giotro ang font. Kana. Kana okay na na. Kana badada. Dili ba? Okay. Sunset na. Sunset is over there. So, okay. Ang moon, oh. Ning rise na ang moon dito. Okay. Kanindot. Balik dito ani pohon. Ano yung dagi? Lagi, nice kayong clouds dito dapita, oh. Oh, tanawa. Ito red, red chayo. Oh, kari orange. Oh, red. Oh, to daghang nang labay nga kuan. Langgam. Okay. To pink kaayo. Lagi, nice kaayo. Oh, dagan kaayong langgam. Ooh. Hoy, hoy, hoy. Mapaling na ha. Okay. Wala, nice kayo ang clouds do. Wapa kay tanaw. No?